May Ay, wala kay dagko. wafilo, ma'am. Ang wafilo dagko. Oh, dagko. Asa lang ka dagko niya. 1 box. Wala nga na, wala calchis nga dagko. Lahutan, di puliga, ma'am, ay. Puli-puli. Pili lang ko ani, po lang ani. Pila ka buksod sa usa ka box gani? 20 kay nani, ma'am. Pwede na po lang. Nakito nga lang, ha. Ya kanisa na po. Ilang pack ani? 15, ma'am. 60. Na po lang ya. Usa ka brown. Twin brown, ma'am. Oo. Itong promo, ma'am, no? Oh, promo o karing kopi ko blanca. Usa sad, ma'am. Na ko'y BO. Spar. Dagan. 1. Gamay raman. Lisan sa itong... Kopi ko nga single. Blanca. Dili. Brown. Twin brown. Yan nasa ko'y calchis dito. Unsa man na siya ka na ilisan na siya item or Lisan, ma'am? yung wala mga calchis nga dagko no. Wafilo lagi, ma'am. Wafilo. Parihan lang sila. Naka tong green. Green nga. Coconut man to. Wasad, ma'am, ay. Wafilo nga sukur. Gito na nga dagko. Maura. Sige ka na lang. Mga energy ni mo, ma'am. Energy okay pa. Single na patay dagang single. Black, brown, blanca. Unom lang ka kuan. Ka vanilla. Unom. Oh. Kanang Bing, ma'am. coffee ko. Kopi. Candy. Nakasad, ma'am. Duha lang. Doha ka pack? Or katong grapo ni mo, ma'am? Grapon lang. Doha. Dayon bing. Pila ka bing, ma'am? Tulo. Ano? Mahal lang sa daming bing no. 75? Mahal na no. Kana lang. Sige, ma'am. One eternity later. So samtang na prepare pa sila sa atong gi-order, ato sang i-prepare ang atong BO kay para mailisan nila ang ato ang BO. So mailis ni sila sa BO. So mao ni siya mga kasari nga mas nindot jud kung sa panilo ta makakumpra kay tungod ang atong BO dili masayang. So pero dili sad ta magsalig nga abi kay ilisan ang atong BO, ang atong mga item kay dili sad nato i-monitor. So i-monitor lang nato gihapon. Pero dili man gid siya malikayan no nga maka kuan jud ta og kanang expiration labi na inani o kanang datog-datuga na siya. So ang ubang item di jud nato makita. Ya mabantayan na lang nato nga wa na expire na siya. So samtang nag-prepare sila sa ato ang i-order, ato sang prepare ang ato ang BO para mailisan nila. So, ningon siya nga one tie lang sa iyang ilisan. So, atong ipon kung nakaabot ba siya or sobra ba siya sa usa ka tie. Padana lang, wala daw ako. So, mga siya ang brown. Lugar ba ay nasave na kuha ni? 1344 mga regular. Nga 123 ito ang kuan. By ko na din siya by 1232 Nung Kai Enka promo. Save tag 112. Napadali pundo ba yung tiyan? Dito lang. Ang regular price ani 1344. 1344. Nya tungod sa promo na igon lang siya og 123 ito. 1344. 1344 1232. Mga G's. Oh. No? By dasi na di ay ang kanara. balighan ni. Kanara. Kanira po siya. Pero Kani kung na po gyapon sa pero kung kuan ni siya kung i-buy tie ni, Ako anto naman do. nya mao ri gyapon. Ano? 100 Ni magduwa. 112 daan. So buy box kay naka-promo ang kape. Nag-juice lang ang bayin tiyan, te. Ang Gatorade na, may Gatorade dito. Ano ka bawal, te? Sige lang. So yun ang app. So, mao din ni ang ato ang lugar BO. Natay BO sa Twin Blanca o kaning brown.
kani siya, dili ni siya expired pero gikit-kit siya na. Gikit-kit sa tong alaga. Kani mao ni siya expired. So napo ka buok 10 to 5 plus 5 10. So nahimutang siya og 1 tie. Kay isa na to. May ipuwa. Lord lang te. Unsa nga Lord? Tignan lang te. Dapat tayo kita. Tignan lang te. Yellow son. Nara niya akong BO, boss. Nara. Usa ka twin lang ka og one tie ang brown. Lord lang. Walking door. One box. One box. Diyan nga, Lord. Tignan lang te. Signal. Mao niya atong nabayran karon sa atuang gikompra sa Kopiko product. Mao ni lahang nara nakamutang ang 1 brown promo, 1 box 1232. Pariham tani sila og presyo sa Blanca so 1344 nya 1232 na lang. So natay na save. So pwede na nato i-savings, dagdag savings na siya ang atuang na discount nila kay tungkol naka-promo sa pizza nga wala nila butang ilahang resibo. Ang pizza karon kay January 6 Friday sa OJ pagsalod sa 2023 first ni nga deliver sa maong product nga Kopiko. Ning palit ko og Kopiko candy. Ang presyo niya kay kapila kay 115 pang retail. So ning palit ra kog duha ka jar kay pang retailer na siya. Og kaning Bing tulo ka box lang akong gikuha. Bing chocolate. Ang Bing ay 75 niya ang sold niya sa usa ka box kay 10. So ibaligyan ako og tag 10 na atay 25 pesos per box. So mao na siya nga atang mahog og ginansya sa usa ka box 25 pesos. Og kani wafilo, ang kusog jud diri kay Calchis pero wala sila out of stock sa Calchis. So wafilo na lang ang akong gikuha usa ka box. Ang iyahang presyo sa wafilo tag ang dagko wafilo 1 box 660. 1 box 660, 60 ka buok. Ya ibaligyan nato og tag 10 pesos. So naagid tano, naagid tay maghinan siya nga gamay og kani tolora ka Energien ay unom kay napatay stock. So ako lang gidungagan og unom katay og kani naa sa ilawo mga Calchis nga gagmay. So nikuha ko anim na po ka box kay di man jud ni siya ingon nga pusog. Ang pusog jud diri kay katong dagko katong mabaligyan nato og tag 12 or depende sa area pwede 13 nya wala man sila. So mao ni gamay na lang ang atong gikuha para lang jud nga naatay mapahatag nga Calchis ug mao ni ang atong Kopiko nga naatay masibings ani. So mao rin siya nga akong i-update sa inyo ha. Thank you for watching and please subscribe sa gamay nga channel. Bye bye.